Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa turismo sa lungsod sa Matalom. Okay guys, karon day October 24, 2021. Mauna pa to ning atong kuan guys, atong advocacy nga makatabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Mamunit na putag basura guys kay mao ni atong advokasya nga makatabang bisag ingani nga pamaagi, makatabang ta sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Canilagaw Island, Paraiso sa lungsod sa Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ako ba nga magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, mana ato magsugod na ta sa atong advocacy nga manghinlo diri sa Canigao Island ug makatabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Mao ni itong batong guys. Aminita na ba? Mga plastic gates ba? Kani siya guys na anis porsyon nga agianan ug molibot bitog mga turista, ganahan mo ato sa Magellan marker ani agion kanang agian. Ang gusto ta guys kay naidaghang basura ba, manoroy sila nya ilabog ra diri. Ako naghangyo pud sa tanang turista, magkuan pa ta sa atong basura ko dala ko para ma-maintain ang kalimpyo diri sa Paraiso sa lungsod sa Matalom, ang Canigao Island niya. Bisan ning ani guys, importante mga daghan ang musuroy diri sa atong Canigao. Ato lamang paningkamutan pud nga i-maintain ang kahinlo sa atong Paraiso diri sa lungsod. Mao ni agianan guys anya daghang basura. Ano sa? Ano ba? Soft drinks ingana dito. Ano yung pamumuno mga water bottle dito ba? Ano nga dito? Guys, mga panglabo guys itong manoroy sila pero inuhuman nila inom bitaw panglabog niya. Ang mga ligo po diri nga area guys kang dapit sa tabang bitaw ilarang bilin-bilin kay baw basa kuan. Ako po naghangyo sa mga turista nga moari sa Canigao Island, magtinabangay lang ta para magpabilin ang kalimpyo sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Itong bottom guys, mamunit. Ayan guys ba, pambilin ilang mga beauty products, yan na ba kanina no? Pabilin na mga kuha nila day pagnus-nus mga naong nila guys nya kani mga chicherya. Okay, nagis na mga mineral nya mga biscuits guys.